Pagka ng bunga, ato na kabuok na. Sama mo na. Laki na na. Kita. Sige na lang. Yan ang marunta. Atap ni. Grabe. Oh no! Kung di ako ang hahanapin mo, kahit sigaw pa ang pagsamo ko sa jubak. Pre. Kuan pre. Kita padung dari buang. Utoy ba utoy? Luto na trip pa ng buang. Pangligusyo ba? Ay na. Dali ka ni sa bulsa buwan. Dali pagkwarta ni, pagkwarta ni. Di na bulsa ato na isako. Oy, koy. Saan ka toy? Ari ko nagdo ko bilyard. Abo ka. Kita tayo. Kana. Are. Kita kuan. Ay sa ato sa ni sa kuanon. Pataganon. Are patay. Ano sa ni kon? Ano to sa ni? Bosa. Nagpaay ha? Ay. Porta ay lang. Idua ko na bilyard. Okay, ako Jiso. Ako Jiso, panig 5. Apa na yo? Patig 5. Ako si Jis Kalibo. Pati, ipos na na. As Kalibo rin. Ipos na na, bahala. As Kalibo. Ay, pag binuka. As Kalibo rin. Tayo ba? As Kalibo na. Dali. Hala. Pajis. Kana. Dudot na. Isa balik tayo mong kuan. Balik 20 kay. Balik tayo mong kuan. Patay ka pun. Hindi mo buha. Usap. Hindi na dito ang bilyard na. Jason niya na. Kunya na. Na. Isa. Namo sukli ato Jis. Nalagi sa kulay. Hulot ng kwarta sa animal lagi ron. Hubas. Ge. Patay. Ay, maruan ninyo. Maruan to kaya kita juga to. Maruan kita Sa mga tayo ko ka po. Kaya signaro. Kanya magkikongkong sa pagkakita na ko igana mo man balihon tayo. Gigigan mo to. Tarong ako kaya. Ay, sige, bisag. Sige ba maghinang ka? Tinarong nga. Kanya kaya rin pala para magtinarong dili kay binaangan ha. Sabay. Kalong sa bataa. Kaya ro ato makita juga. Ay, sa pagkita na ko nga gikumkom na nimo. Sa ako ni, ako yana. Kamu ako. Ikaw na. Imo nga balihon. Oh, malihon. Kita juga ako yana. Ay, walaon. Mura. Sige, bak. Si Maro, Ay, sila ka Maro to. Maro. Sila ka tika sa today. Ay, kalugay. Kalugay na balay. Balik ko tong baka. Eh, pagbalik, pagdadag kay kwarta. Bakit mo be? Gede na. Kati kayo. Dali kamay. Ay sa ay nakira. Gede na. Tap. Gi, are baru tap. Tap. Ba? Gi, tap how jud eh. Gi. Gawas na buong gaunsa ka na sila. Rin. Atuon na ka be. Hindi na kayo. Sengkong mo to. Mia. Nah, sun. Dira. Free wifi kuno, free panahon na eh. Nabuan mo gano'n, oy. Nagkapree lang gano'n. Yata sa iya, ano niya ha. Pero mo ba doon, free dong. Gito nga kami. Oy, tanan. Gito ang kabusit dong. Ergi ko na ako. Oy, kung gusto ka maka-free sa, mo. Kanay. Yasa sa danang kuan na. Sa giunsa ko dala pagkuan god. Subisuron sa pagayo. Hanggaw yan na. Oh, gusto mo ka makalibre wifi ka? Oh, mali buhaton mo, isolve na. Isudo sa punta ka tagskularo tay kwanunon. Oh, anak nung. Sige nung, isolve. Abi no Karang panahon na wala na yung libre. at tagadan ning kuan na. Ato ko nung suwaya be, mangita taguan be.
Lansa ngayon ay pang suwag. Histeria ni Stayla. Klaro de. Apistin, di ba? Na, pagtuwak na lang ganyan, galisod ba? Paano eh? Tangtang na wifi libre rin? Dali, asa ba ko? Dali. Dali. Matay! Asa sa kanya? Tang ba? Sus! Ay, kalo-kalo ko ng buang, ay. Ay, katoy! Kamoy ka! Kapoy ko aray, kapoy mo rin mo eh. Sige, bagang mo. Ito na lang ninyo. Ikaw ay kadaas ko, ano? Gagawin, kano ba ninyo? Ay, sige, ba't ako uuwan?